Nailang nga kritiko sa mayor sa Hagna, Bohol, gikasuhan og grave threat human nanulong og nanghagit pagyud og sinumbagay. Ano ang report? Gipasakaan na og kasong grave threat si Seto Bahamonde human kini manghagit og sinukmagay sa usa ka empleyado sa munisipyo sa lungsod sa Hagna, Bohol. Matud ni Major Joseph Berondo, Chief of Police sa Hagna Police Station, nga gi-turn over sa barangay tanod si Bahamonde nga mingsung kang Gaynor Aviles, usa ka paralegal officer didto sa iyang pinuy-anan sa barangay Lunoy. Ni ari diri ang complainant nagpablatter nato niya gi-insistar gid niya nga actually indeed gisulong gid siya sa kuan sa kanini Sito Bahamonde regarding kuno sa post lang sa Facebook. Wa kini gilimod ni Bahamonde nga nahagit tungod sa Facebook post kuno ni Aviles. Ang giingnan nga mag-sports ta para mailan na mailan ni. O sige, sports ta di nagkasapot may mag-sport. Apan gipadayon ang kiha aron daw matagaan kuno og leksyon si Bahamonde. So, kung ningon siya nga nanghagit ko, nag-threat ko, ipagawas lang yung ebidensya kay ako sure you ko wala ko wala na. Si Bahamonde nagatubang usab karon og 94 counts of criminal cases for cyber libel. Uban ni Clarence Gabutin og Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.